Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pinagipon yung boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado Pizza 22 na buwan sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dito sa kauluhan mga higala, pipila ka mga online content creators na ngayo og pasaylo atol sa TRICOM hearing sa Ubos Balay Balauranan kagahapon tungod sa gipost nining nga sayop nga mga impormasyon bahin sa extrajudicial killings subay sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Straight to the point. Ato sa nga pagtagad kanay vlogger nga tagalungsod sa Oslob, ang habagatang bahin sa Sugbo mahigala ang gidakop usab tungod sa pag-usab ni ini sa pahayag ni Presidente Bongbong Marcos nga daw ni duso kini legalisar sa illegal nga drugas. Straight to the point. Kantanig pagtagad lubuntaga mga kaigalaan kinigong ato mga otoridad mga higala sa kadaghan na nga mga panghitabo ining mga hacker sa Facebook, kadaghan ng problema ining sa kunoy cyberspace. Pati daghan ng problema kani adto pa gyud. Wa man gyud maaksyonin ni mga higala, labi na kini mga hackers. Kini mga matingala kay imong Facebook mga kaigalaan gidanag lain, no? Sus Ginoo ko. Kunting grabihan ng problema ha, maintag masulbad sad ni mga sukit tigpaminaw. Kini mga inaning klase, ha? Karon, habaw ta kini atong otoridad mga kaigalaan, ang ilang capacity. Kanami ta mga mangayo og mga kwan, mangilad mga higalang ano man na masulbad lagi dekin. Diyan na gikuan na gani ang GCash ana mga ikon, wa gyud masulbad, ha? Ato ning pagtagad karon nga buntaga mga higala. Ni ang mga higalay vlogger, paspas kinadakpan mga sukit tigpaminaw kay ang iya pong Gialcontras Marcos man. Now, kini ato mga otoridad, nahibaw ta mahigala nga nilalim sa ilang kabahin sab o gawa ni sa sugua mahigala sa Malacanang hindi punos na inani nga mo lihok. Karon gisugo mahigala di ilan ni mga kaigalaan gipahigayunan og matod pa cyber patrolling og nadakpan mahigala kining usa ka vlogger na para nako mga sukit tigpaminaw ako di gyud ko ganahan ng mga fake news sad. Mabitaw kami des DYHP ako gyud giklaro na bahala na lang uban din ha kay karon nagkagrabe naman ng internet mga kaigalaan ang atong i-preserve ang atong credibility dito sa atong sibian ng DYHP. Di lang kita mo sunod ng uban ala post bisag unsa na lang gyud aron mo engage kami dito sa sibianan amo gyud gikuan giklaro gyud namo na nga unsay tinuod lang gyud mo rig atong i-post. O say tinuod nga balita, mo lang itong ibalita, anya kining ato mga komentaryo man ibase sa facts sa mga sukit tigpaminaw. Di lang kita mo sulod ang fake news kay ang atong credibility atong giampingan. Kay ang atong mga kaigsunan tungod sa kadaghan sa mga fake news karon, daghang mo circulate may gala, sandig sila dili kita mo sandigan sa DYHP ug IFM, i-maintain ta lang na ha ka mo sandig sila. Tan-aw nila mahigala indekin, kabantay kaday nga kanana ang dunay mga tawo mingon nga
atong tanawon sa DYHP og na-post na ba? Wa pa ganit na ma-post, ayon lang sa tuog dali. Straight to the point. Maingon na gani nga na-post naman sa DYHP o AFM, kana tinuod na. So among gi-maintain diri mahigala ang atong credibility. Ako mismo di ko ganahan na ng fake news. Pero kini mga higalang pagpanakop sa ini mga tawhana, di ba ka morag sensitive ra sa gayo ang gobyerno ining kalakiha? Naganta ning pagtagad karon mga sukid tig paminaw, ha? Nasubraan ka sensitive, nakalimot na hinuon ta mahigala sa saad nga 20 kilos ang bugas. Pag 20 ang kilo sa bugas, murag nalinta na. Ang isyo sa budget o ang isyo mahigala sa PhilHealth, medyo nalimta na. Murag na focus na mahigala ang tanan ini nga isyo mahigala kang Duterte o kining uban pa. Nagkantanig pagtagad ng butaga. Dili ba murag balat sibuyas sa pagkayo ang gobyerno ining kalakiha mga suking tigpaminaw? Straight to the point. Ni ay mga vlogger o uban pa mga kailang wa gani mailhin ning uban indekin. Onya karon gi daginot mga sukid tigpaminaw. Nagkantanig pagtagad nga buntaga. Don't get me wrong, di ko ganahan anang fake news. Pero kini ani may galang pagpanggukod na sad nga inani, medyo medyo doon na tayo mga questions sa anak mga kagalaan. Labi na kung imong i-curtail ang iyang freedom, mga sukin tigpaminaw, ang iyang rights to liberty. Mas mayo siguro pa sa kaag kaso indekin kontra sa ditsuhon lang po og labni, medyo makita na tong pattern ron, medyo doon na kalainan ng pattern ron na. Kabantay ka, medyo kini paghatag ni warning sa tanan nga igil mog sulti-sulti batok ni Marcos. Pagtagad ron mahigalay, medyo makita na nimong pattern mga sukin tigpaminaw. Katari pagtagad ron buntaga sa manuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang Iglesia ni Cristo nitingog na og nipadayag na sa ilang pagsupak, pag-aresto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Pagdangad to sa Netherlands. Straight to the point. Isaway usab niini ang kapakya sa administrasyon pagsanong sa ilang panawagan nga peace and unity. Straight to the point. Kana ni tingog na mga higala ang Iglesia ni Cristo labot ana. Kay tinuuray lang mga higala kung imo lang gyung tan-aon, no? Halimbawa man ko doon na may dapig sa Marcos, doon na dapig sa Duterte, mga kaigalaan. Pero kung objective lang ka sa pagtanaw, base sa balaod, kadtong pagkadakop ni Presidente Rodrigo Duterte, illegal yun to mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Ako nang gisuwat sa pamantalaang The Freeman sa kong kulo mga suking tigpaminaw. O nakagawas na gahapong hard copy, amot og nanaba ang kuanday. Ang post na magha at aron ma-share lang sa nato mga kaigalaan. Ako di man ko mubarog man ko sa kamatuoran yun, Duterte's illegal arrest. Mao kana ang akong titles kong kulom, Straight to the point. Gi-post na di ay. Sige. Ron nga maklaro tani mga sukit tigpaminaw. Klaro-klaro lang. Bisan pa og kuan na mo kay basis balaod. Klaro-klaro na. Mga kaigalaan, ang pagdakop dunay kakulian gyud. Back to basic kita. Anya lang tanang konstitusyon ta may pinakalabaw nga balaod dinhi sa atong jurisdiction. Dinhi sa ato may galang nasod ang Constitution doon ay gitawag Supremacy of the Constitution. Straight to the point. Mao ginay atong pinaka-basic. Mao nay fundamental law. Ang tanang balaod kana mga treaty, kinahanglan nga dili na mahigala mo run counter to the Constitution, Manamingon nga di na may issue sa gi-issue ang ICC, di man mahigalay Rome Statute. Kanang tanan nga mga treaty o kanang balaod 98-551, wala man tayong magukod-gukod aning kalakiha. Kana dili na makatumpag sa Constitution. Once musupak na sa Constitution, pilde yun na. Mung supersede mahigala ang ato yung 1987 Constitution. Straight to the point. Kana mga international law, that will form parts sa atong balaod sa Pilipinas provided nga dili mahigala musupak sa Constitution. Straight to the point. Pagdakop sa ni Duterte mahigala, ang gabasihan ang Rome Statute. Okay, atong gukuron ang Rome Statute. Nga ang Article 59 sa Rome Statute, klaro man. Nga kana mahigalas Duterte dapat pagdakop nila gi-deliver dito sa korte sa court mga kaigalaan sa custodial state dinis ato nga husgado wa nila gipaslak o dali dito mahigala sa eroplano. Straight to the point. Klaro na kung explanation din na. Ako respetar lang po ko sa mga opinion sa uban, but ako mubarog ko na akong baruganan mahigala kay kaya na ko ng dipinsahan. Mabitaw na nga ang Solicitor General wa man may magistorya ng Solicitor General, Hindi may kaila ng gibara mahigala pero mao po iyang gihimo ang Solicitor General may rekyos
sa paglaban anak sa korte mahigala. Sa ato pang Solicitor General ni sibog, ni talikod, ni balibad, DMD, di mada. Karon ang Iglesia ni Cristo nitingog na mga sukin tigpaminaw. Kanta ni pagtagad do butaga. Kini guban pang masutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now, atong ipadayon ang atong discussion mga higala. Ato patong dugang nga gisgo to mga higalang illegal arrest. Gisuwat ko na kong kolom ron sa pamantalaang The Freeman o gani gawas tong hard copy gahapon o karon ni ana ang soft copy ato na na-share ay mga sukin tigpaminaw. Ako gi-explain diha mga higala ng pagka-illegal gitong pagka-arrest. Illegal nga pagdakop mga suking tigpaminaw. Bisag asa pa nato adtuon, bisag arita magbase sa Constitution, bisag magbase pa ta sa Rome Statute, nga diin maoy ilang giingon ang ICC, okay. Gukuro na to mahigala ato ta unsa inyong gustong balaod tong isgutan. Artas Constitution klaro naman ang atong balaod sa Pilipinas nga illegal to. Mudagan mahigala sa Rome Statute, okay, gukuro na to. Pag-abot sa Rome Statute mga gyapon. Kay ningon man ang Rome Statute mahigala nga ipa-deliver sa competent court sa custodial state. Wa man lahimo dagan na po sa RA 9851. Mura man ang kalakihag, madigandagan man taning kalakihag, mura man taning duwag tubig-tubig. Ato na ni agi katawa-katawa mga kaigalan. Lisod na gani uga dipinsa dili sa konstitusyon, mudagan sa pikas, tanawa. Anya ang mga rimulya mga higala atol sa Senate investigation, bidang maayuha mo dag palusot no. Kini ni ang pamahayag kay wa naman Permiro John Vic Rimulya may galab. Murag mapasigarbuhon pa siya nga sila mo'y nagplano nga madakop si former President Rodrigo Duterte. Sila mo'y nagplano atong tanan. Ang core group mga higala, klaro man ang pangutana, klaro man na naunsa kadali ba pong maamnisya mga sukid tigpamina. Ang core group adto niadtong nahitabo si Bongbong Marcos, si John Vic Rimulya, si Gibo Chuduro, o kini mahigala si Eduardo Anyo. Straight to the point. Ngilngig yun ang core group nga gihimo. Upat ka sila day, ang core group. Ngilngig yun, gigunitan yun. So, naadha mga higala, military move yun tanan. Kaya kisa man, ang ground commander dito, sa si Marvel o si Torre. But ang dili, mga generals, mga higala nga, nagsabot dili sa lamisa, ang Commander-in-Chief, Bongbong Marcos, sunod ang kinini ang DILG Secretary Rimulya, John Vic Rimulya, iya man ang pulis, under man mahigala ang pulis, so siya, si Gibo Chuduro ang defense, so ang military, gunitan yun, military o pulis, unya, pagkahuman, Eduardo Anyo, mga sukid di paminaw, National Security Advisor, General Sad mga higala, so nagplano to dito mga kigalaan ang mga generals. Straight to the point. Angkon yun ni John Vic Rimulya mga higala, sila'y nagplano mapasigarbuhon pa. Wasa kabantay ang reaksyon sa mga tao, kay kini mahigala panamastamas man pagtunog man sa tong 1987 Constitution, panamastamas kini mga sukid di paminaw. Ilang gi yatak-yatakan ang atong balaod mga kaigalaan o giyatak-yatakan ang atong sovereignty mga sukid di paminaw. Straight to the point. So sa core group giangko na ni John Vic Rimulya sa interview, bago pa man itong interview, kanos atong interview niya, kanos ang hearing sa Senate mga kaigalaan, bi ato sa paminaw balik to interview para just to lay down the foundation. Okay, names ato paminaw balik names. Gamay lang kani. Okay. Kayo ho ba? Because during the press conference of the President, it was you and the President. Yes. So, ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Chidoro was there. Secretary Anyo was there too. And the President and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang. Kasi Secretary Chidoro was working out of his office sa Camp Aguinaldo. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence, so he was gathering all the information in his source, in his location. So ako lang nasa Malacanang. Was it a little odd or hard, I guess, for Secretary Anyo, sir? Knowing that, of course, he was I think so. part of the I think administration. he still shares some affection for the former president. They had a very good working relationship. But he's a professional. He is a soldier and he's a gentleman. So he served this role and is
the information that he gathered and shared was very reliable, and Such as? Or is there such anything you can as share? the conversations on whether or not they would go home. I think the lawyers were prevailing for him to stay in Hong Kong or in China, and the children prevailed on him to go home. Ibig sabihin, yung mga lawyers po sinasabi kay dating Pangulong Duterte. Parang gano'n ang lumalabas sa mga sources. Sources from Secretary Anyo? Sources ni Secretary Anyo. Opo. And he relayed that to the core team. So the core Yes. team is the President, yourself, Secretary Anyo, Secretary Teodoro, and The President. kayo lang. So you kept it very small. Very small. And Yes. it was meant to be that way. Yes, you cannot plan an operation like this and involve too many people. Okay. Okay. So, klaro ha. Angkon nga na sa interview mga higala, nga gamay ra silang core group. Kay dili pwede magplano kan dagha mahibaw kay basi mo leak na unya. So kisa man, Bongbong Marcos, si John Vic Remulla, si Gibo Teodoro o si Eduardo Anyo. Kini mga tawhana mahigala maoy membro sa core group. Kini si Anyo mahigala, di LG secretary ni Duterte kinato. Kini si Gibo Teodoro ay ang asawa mahigala o sasan sa mga gihatagag posisyon ni Duterte kaniadto. Kini John Vic Remulla sad mahigala, kini mga Remulla nahatagan sa Diday. Pero bida, grabiha no. Of course, si Bongbong Marcos may gala, di man ang mga presidente o guwagin ng mga Duterte. Prangka-prangka lang ginapakistorya, ha? Straight to the point. Pildi ko na siyang Leni Robredo. Sila may nagbangga, mga sugit ni Puminaw. O magbangga sa balik ni Leni Robredo, delikado siya. Mo nang iyang gikuha si Sara nga mo iyang running mate. So, nahitabo ni mahigala nga na kalingkod ni. So, kini, grabe yun. Mo na mo ingon sa mahigala nga, unsa man ning tuiga, karon tinuod ka ni nga Year of the Snake. Timingan na siguro, no? Pero tanawa ha, kanina mo na yung sitwasyon na. Pag Senate investigation, lahi ang pamahayag ni John Vic Remulla, asa man to yung Sol TV. Pag Senate investigation, asa man to names be, paminawon ta na to balik. Kine. Secretary John Vic, na ang nagplano po rito, o yung pagkaintindi namin, ang nagplano ay kayo. Like Secretary Anyo, Secretary Gibo Teodoro, at ang pinangalan, ang Chief PNP, General Marbil. Parang apat yung pinangalanan sa isang interview ng ating Secretary ng DILG. Can I answer that, ma'am? Yes, please, your record. The question was, who planned this? I did not state in any way who planned it. The meeting was of executive privilege. It is a conversation between the president. Once I mentioned, there was... So what exactly did you say? Ano sinabi po ninyo? They asked me- Pagkaintindi namin, itong apat na pinangalanan, ang siyang nagplano. Ma'am, we're already invoking namin. executive privilege in this matter. Yes. We're invoking executive privilege in this. Yes, that's fine, but it's Yes. in the interview, and it's Yes, ma'am. public. It goes as far as the interview, ma'am. Yes, ma'am. Yes, That's it. I'd like to understand. I think your brother's trying I to did not explain state in any what he way. said in the interview, and I'm happy They to asked hear me it. if I planned it. I said it was not me. There were other people in the room, but we did not discuss any plans of any arrest. Saan nanggaling yung mga pangalan na ito? Ma'am, that again is executive privilege. Ma'am, let Pero me explain, ma'am. Let me explain sa first, ma'am. interview po eh. Yes, Ang ma'am. liwanag Let eh. me explain first, ma'am. We were discussing rumors of an impending arrival based Parang on... hindi yung ganun ang dating sa amin eh. Ang that pagkaintindi is namin, the apat whole na truth, nagplano. ma'am. That is we were discussing rumors. Go ahead, ma'am. Patugtog na lang natin para maintindihan ha. And was that the plan from the very Yes, beginning? from the very What was, and who was really on top of this? Kayo ho ba? Because during the press conference of the President, it was you and the President. Yes. So ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Teodoro was there. Secretary Anyo was there too. And the President and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira Stand by that, ma'am. last man standing doon sa Malacanang. I stand by that. Kasi Secretary Teodoro was working out of his office sa Company Napakaliwanag po Daudo. nung sinabi Yes, ma'am. ninyo. Secretary Wala Anyo, silang of course, his pakiyaw-kiyaw dun sa specialty is sinabi. intelligence. Yes, So he was... Patayin na muna natin. Pakaliwanag naman ang sabi ninyo, hindi ako mag-isa kahit ako ang kasama ng presidente nung nagsalita Yes, ma'am. sa presscon, hindi ako mag-isa ang nagplano. Isang grupo kami. Tapos pinangalanan mo. No, ma'am. Sinabi ninyo eh. I state, ma'am, again, executive privilege. But, ma'am, Walang executive privilege kasi binunyag na I ninyo sa must TV. state it very clear, as I stated very clear, that there was no mastermind. We were discussing mainly about what the president's statements were in Hong Kong,
And it was based all on that statement, ma'am. Sinabi ninyo na hindi kayo mag-isa na nagplano, kundi isang There was no grupo. planning, ma'am. Pero yun ang sabi eh. I said, hindi ako nagplano. Marami May kaming- isang grupo na nagplano. We were all talking about a rumor, ma'am. Rumor. And that was all. Asa may rumor? Rumor lang yun? Baby, cut. So, kanto nagtapok sa dito, wag ko dito mo plano. Nag-istorya-istorya lang sa rumor. Asa may rumor, indakin, mga huhungihong. Asa may rumor, asa may bisaya sa rumor. Huhungihong. Sa ato pa marites. Iya mo na may galawa kunoy, di ko to plano nga kuno nag-istorya sa may tungod kuno sa huhungihong, ha? Karuhon tanay pagpangutana pang June Vic Remulla nga labot ato pangutana kasi nagplano pinaubo-ubo anak-anak sa murag tukan. Kadali basta mga amnesia oy nga bag-o pa man ang interview ni ining Pinky Web mga sukit ti paminaw. Unya ang kinini ang matawag nato may galag ang Senate investigation March 20 man to. March 20 Thursday. Unya ang interview kay March 13. March 13 ba? 13? Oh. Okay, March 13 after 2 days after the arrest. Mo tay pagkakuan kay Dakop Duterte March 11. Na-interview siya March 13. Init pa kayo na mga higala, murag pasigalbuhon pa siya nga sila nagplano. Ngilngigi kayo, murag mga matawag man ito mga ngilngiga sa nga nagplano, no? Karon ang mga tao may ganang reaction, no? Negative man, wa man mamao mga sukid dig paminaw. So sila mo ay maigo ining nakamo dahil mo padang Duterte dito, ha? Karon mahigala ni ingon ng kinini ang kinsa na plano siya. Mo invoke na gani og executive privilege, wala na. Dili na nila itugan ang tanan dito sa Senate. So lahi ang ilang gibuhian nga statement sa Senate, lahi ang ilang gibuhian mahigala, iyang gibuhian sa interview kaklaro ana, bi padayon ta kononims. Asa man? Sige daw. Rumor lang yon? Yes, ma'am. Group effort ang sabi mo eh. Ang tanong niya kung ikaw ang nagplano, tapos sabi mo, There was no hindi, planning, group ma'am. effort. No, there was no planning, ma'am. Anong Earlier, in-effort ng group ma'am, kapag hindi let plano? me make I think that we're intruding into executive privilege already, ma'am. I think that we please No, I'm respect just our... asking him to explain the media. Yes, ma'am. But it's already a very thin dividing line between what transpires in a room between cabinet members I will, and a media statement. But there's a very thin dividing line, ma'am. Understood. I hope that we can respect executive privilege. Pero ngayon, sinabi kasi sa TV, paliwanag naman ninyo sa atin kung ano ibig sabihin. Kasi ang sinabi, hindi ako mag-isa na nagplano, may grupo kami. They asked me if I had planned it. Sabi ko, I did not. I did not plan it. I said we were there, and not to skirt, ma'am, executive privilege. It was mainly because of the statements of the former president in Hong Kong that he said, in his words, ma'am, in Hong Kong, that, I think you have a clip, he said that, ang reading ko ay may ICC warrant of arrest na. That was the best of my recollection, ma'am. So anong pinag-group effortan? Anong To discuss rumor, ma'am. grupo na... That, Okay, again, ma'am, cut. To discuss ang katong group efforts, pag-discuss sa gito sa rumors, pag-discuss og hongihong. Stilan mga kaigalan, pero standby lang sa alas sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon na yun, balikan tala ni unya mahigalan ni ato mga isgutanan. Labot sa Senate investigation, standby mga suking tigpaminaw. Straight to the Naoto point. tagag pagtagad mahigal tundugang mga hisgutanan karong nga buntaga mga kaigalaan. Onya atong ipadayon ato mga discussions mahigalas sa tabo nga Senate hearing. Atong milabay nga Huwebes, og unya ato mga higalang ipadayon ang atong mga komentaryo ato mga analysis labot ani, Atong tagag pagtagad mahigala kay wala gina kong giingon ang isgutanan gyud ini mga kaigalaang nahitabo nga Presidente Rodrigo Duterte back to basic gyud ta. Ari gyud ta sa atong 1987 Constitution mga suking tigpaminaw. Kay sovereign country man ta.
So ang discussion ari gyud sa constitution mga higala. Ano gusto sa discussion sa Rome Statute? Okay, atong gukuron sa Rome Statute. Pag-abot sa Rome Statute medyo alanganin gyapon. Iningo man ang Rome Statute nga deliver gyud mo sa korte sa custodial state. Modaga na po sa mga higala sa RA 9851. Gukuron sa RA 9851. Section 17 hala, gukura. Ora taning kalakihag nagdaduwag tubig-tubig mga kaigsunan ha. Ari sa tagadali sa local politics bigay may lang ha kay di ay naghatag kwarta mahigalas negros ang mga politiko dito nagampanya makigalaan. Grabihang kwarta ay abog-abog man lang. Ha, gilingigan ng mga politiko ha be ato kuno nga kuno ni sige may be. Ato sang kuno ganali ha, dili pa tamad to balik sa Duterte issue. Kini pagpanghatag kwarta. Grabe abog-abog. Grabe abog-abog ang kwarta. Pastilan. Isa man ng kampanya mga Negros Oriental mga officials sa pailog o kwarta. Biha kagingiga ka mga kwartahan ba nila? Kagubot ito ng mga tao. Kagubot ng mga tao mahigilog sa mga kwartang ipag-abog-abog. Ngilingiga. Pero Allah, itsa kwarta, pitinaga na. Taon po, mga Pilipino, mga kailangan na mga nilagay. Ostang grabiha. Mga politiko ni nga nagpahigayon silang rally. Ostang kuha naging mga kaigsunan, no? Mga politiko, nagpahigayon sa rally. Allah, kwarta, pitinaga na. Bug-abog, oy. Ngilingiga ni mga stylish campaign, mga kaigalaan, oy. So, tapok ang mga tao, gubot nito ang mga tao, eh. Hatag kwarta, mga sugiti pa minaw. Mura man mga higala, og to sa lite pa mga kaigalaan. Mura man og nagsayaw og kuratsa, ha? Kanana ang kuratsa nga, kwan, sayaw mga kaigalaan. Berting hatag og kwarta, mga sugiti. Manay, sa manay, gikan sa akap ni, gikan sa tupad ni, o sa manay? Straight to the Kini point. nahitabo may galas Negros Oriental murag mo ko kadungog. Nanto milabay ang adlaw pamanig hibaw ko nakakita naman mo ani pero ako na nang gibalik pa. Nga aron nga atong maanalisar bitaw. Wa ko kadungog nga ang kumilik ningon nga imbestigaron tani kay votbaying ni, ha? Daw ako kadungog og istorya sa kumilik pero kato sa Hong Kong dito sa Duterte. Wa gi kay nakita may galang kwan niya. Mga OFW taon to. Nagtapok sa Hong Kong ba? Nanarbaho to sa Hong Kong. Pero ingon ng kumilik atong imbestigaran kay na votbaying. Kani sa may comment ani nila ani ron nga perti man ning kuana mahigala mura man og nagsayaw og kuratsa ning kalakiha perti man pagka daghanang kwarta, ha? Ato ni pagtagad mga kaigsunan ha kay syalan man ning daghanan ning sa Negros oy. Na kunoy tag 1,500 or 2,200 nya kwan. Mao ba? Karon gud kining kwarta-kwarta mga kagilag mamasangil kag hatag og kwarta o nabayran ana. Medyo lisod kang katuo nga mamayad kining oposisyon. Kining grupo ron ni Duterte may gala grupo ni Leni Robredo lisod ni makabayad. Wa man sa may mga kwarta ni mabitaw ingos digong bitaw tong pagsugod ay nga ang ako ani malimited ning among mga rally ini lahi gyud sa bungga gyud ang rally ang administration. Kung dunay bayad-bayad mga akap-akap ang singilan ay kini yung admin. Kay usa may kabayad ani ni ron kining grupo mahigalang Leni Robredo o kining grupo ni Duterte wa may kabayad ni ron mga panahon na. Mabitaw nang ang ilang rally mahigalabe daginuton kay ilang rally. Di pareha kabungga mahigala sa rally sa admin. Unya wa man ta kadungog mga kagilaan. Atong klarohon na ha kay katubitang pag-adtong Duterte sa Hong Kong. Sus nang gawas ng istorya dayon nga imbestigahon kay doon ako na votbaying. Insulto na sa to mga OFWs. Kay kining ato mga kaigsunan sa Hong Kong nanarbaho ba na sila? O panalitan kining sa The Netherlands ron. Nagtapok ang mga OFWs. Imo pong pasangin lang nga butbaying na po na. Nana po'y kwarta, wa gini kwarta. In fact, mga higala, ako igagaw dito sa UK day. Katong dito sa kwan, mga dito sila kay magtapok kuno sa kwan. Ila pang i-announce kanos ang venue o kwan, ugma no? Mubiyahe gud katugong dito sa Netherlands. Doon ay taga Belgium ato silingan sa Netherlands, ni biyahe dito. Ano na ba? Mugasto ka. Pag-abot dito may higala sa katong live bitaw, mapay nang hatag og mga si Sara pa'y gitagaan og mga burluloy gitagaag kwan. Itaga ma'am di ay VP di ay kono di kalo o VP di ay kwan tagag buwak nay o di ay mga gihatagan.
Wa may Pro ang ingon sa nga ay bisigaran to sa Hong Kong. Kani way statement ang kuno ni. Oro man ni saya o mahigala kurat sabi at balikan ko na tong gatan-aw ni sa ikatong kuanims. Katutuan sa kani on nanghatag kwarta oy oh la. Murag kurat sa oy oh. Atong to karag kurat sabi. Bug-abog kwarta oh. Perting pagkabog-abuga gyud mga sukit ti paminaw sa kwarta nga gi pailog. Asa man kumilik mo imbisigal sila ni day. Sa may sulti sa kwan kay dito sa Hong Kong may gala kan Duterte nga nagtapok ang mga OFW ila kuno imbisigaron kay doon naman kuno toy vote buying. Oh may nagtapok man to mga OFWs ito. Parehaning magtapok og mapuhon ang mga OFWs ito may gila sa Netherlands. Mapagto mo sulti ka sa may venue nila. Magbiyahe ko ng mga OFWs na mga nurses nga gikan sa UK, gikan sa kunday, madtos la. Kadakuan ang plitihan na mga kaigalaan. Unya, pasinginlan ni mo na nga naikuan. Panghatag medyo insulto sa na. Kani mao ni pag-abot ni Duterte sa Hong Kong, ipasinginlan to sila nga kuan. Nya imbisigaron ko no ni. Mao ni magpag-abot Duterte sa Hong Kong be kani. Naba ni sa kuan dong. Asa man to? Oh, kani oh. Ano mga OFW sa tapok nito. Wa na gani kasultong uban. Bayan ko binihag ka nasaglat sa pusa. Sa Hong Kong ni sa pa mga higala ang pagdakop ni Duterte mga sukit ti paminaw. Okay. Natoy kunday nga mo speech Duterte nga murag hapit sa tumba. Asa man to nims. Kana may ako ngigtan-aw ba nga iya na gyud iyang katigwangon na gina no nga hapit sa matumba mga sugit paminaw mo na nga o moingon si Tory mahigala nga hihilain ko yan. Tangan ni mo to pretendaghan ng mga pulis di naman angay kinahanglan kay nagsungkod naman ang Duterte gani. Mo na mga tao maluoy gyud mo simpatiya gyud mga tao kay kanana ang kitantanan mo gud labi pa kita mga Pilipino mga emosyonal ta. Ikaduha, kita mga Pilipino kanang dako tag pagtahod sa atong amahan, dako tag pagtahod sa atong mga lulo, inana, no? Mo naman kakuha gyud tanaw kani. Ama tong katutuang murag padung siya kunday nga hapit to sagnon gani. Mo ni. Atin pong salubungin ang pinakamagaling na Pangulo ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte! Mo ni. Tara sa video. Duterte! Duterte! Tiguang na gisa oh. Hapit matumba oh. Oh. Duterte! Sagnon ta nila gani. Duterte! Duterte! Ahinay na gibulakaos digong. Kani pasanginlan nimo ni vote buying na unsa naman ang kalakiha nga. Mga OFWs na nagtapok dito may kilas Hong Kong. Kato ning before sa pagdakop ni Duterte pero tanaw nimo obserbaran nimo ana gisaloya na gisya. Kanang tiguang na gid ba? Unya ingno ni Tory nga hihilain ko yan. Ang mga tao siyempre mga Pilipino mo simpatiya gyud. Hapon ho sa inyong lahat. Asa rewind sa dong katong hapit sa matumban lang dong. Ato yung pasay sa nga mo na iyang kwan, mo na iyang sitwasyon. Bye-bye kana kana. Adi katong usap pa. Rewind gamay. Tayo po. Sige kana sige kana lang. Rodrigo Roa Duterte! Kana hapit sa matumba ni. Para kuha anyang balance ba? Duterte! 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 Oo. Hapit isa-isagang gidagan sa duha sa kwan. So inana ang sitwasyon. So mo na siya ang sitwasyon. Og imo inon nga hihilain ko yan. Okay ka.
katsa dong. Ang audio lang. Okay mo inyo nga, hihilain ko yan, mga tao, luoy yun. Luoy, kita gaw, hapit po sa matumba. Tawa, sa Hong Kong, wala ni drama. Kay, klaro man na, di ba, sa kinikaroon sa mga drama nga Duterte, kwan. Daan na yun na siya nga, kwan. In fact, na to sa schedule, nga, ato sa Manila, doon na sa schedule, mahigala nga mo atong doktor. Muna di kalikayan ang mga Pilipino ron, grabe ang ilang simpatiya yun. Tinuoray lang. Kay kitang tanan, emosyonal magunta mga Pilipino. Di magunta pareha sa uban bitaw nga, pasagdan na ng ginikanan. Kita na to ba nga kanang daghan gan nag-text ako dakin nga luoy ko murag katuban na namatay na lang papa, namatay lang lolo, luoy sila ba? So hinumdum ko sa kong papa, hinumdum ko sa kong lolo, no? Nya inanay uno to hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Murag kuan kayo? Ano kanyo? Hapit sa matumba oh. Kanay nga video, hapit sa matumba may galang yang balance ba? Oh, nya dagan sa duha ka mga naa sa likod hasta nga PSG niya. Inana ang sitwasyon mga kagalaan ha. Oh, tanawa. Dito ni sa Hong Kong sa before mahigala sa pagdakop niya. So kana makita nimo dili na drama nga si Duterte na luya na gyud siya. Iyang pangidaron karong pitsa 28 mo edad na sa 80 so medyo kuan na gyud. Dili na ingon niya kanang naluya kay tungod aning naasa kay gidakop na. Kana wa pa man nadakpa pero na gyud. Mismo gani pag-anhin niya sa Sugbo, medyo luya na gyud siya mga sukintig paminaw. Nalahi na ba ang iyang pangidaron? Unya mao na mga kagalaan nga bisag unsay may tabo ni Duterte dito mahigala sa dahig. Ining sitwasyon na ron ang mga Pilipino grabe yung simpatiya. Man akong giingon isunod ni Duterte dito gukod na magini. Tuwas Duterte dito iniguling Sara i-impeach pod la. Ginukdan na ina mga kagalaan. Naman nga crucial karong eleksyon na. Crucial karong eleksyon. Kay ang target ini i-demolish magini si Kwan. Sara mahigala parwa na. Ang problema ang mga Pilipino kung mosimpatiya na pon ngadto sa laing anak. Mo na ikuan daron. Ato ning isgutan niya gyatiwas may galas standby lang una aman sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Now atong balikan mahigala kining hitabo. Kadto wala pa to sa kwan. Wa ba to sa madakop sa Duterte ato dito pa to sa Hong Kong. Dili man ni pareha mahigala katong uban mga tanawa na loya-loya dayon kay nadakpan man. Dili kung ang siyang edad na gina. Bisa pag-anhin niya may galas Sugbo lahi na gyud bisa katong sa House investigation, sa Senate investigation, medyo lahi na gyud ang iyang lihok sa iyang pangidaron as compared before, no? So muna nga dito pa lang daan sa Hong Kong, kani akong gipakita ninyo hapit sa matumba kani oh. Rewind gamay kuno dong. So sa kasya, abe ato kunong paminawon ang kuan be, ang kato pag welcome sa kuno niya dong. Rewind gamay nya ato paminawon ng audio. Katong pagkuan. Kani oh. Okay kana. Iagak na gid siya. Kanang dapitan na sa stage tunga nya mibaw sa mga tao. Mibaw sa mga tao. Pag human ubaw sa mga tao dong tumbas siya. Oh. Oo. So sagang hapit sa mga kwan gidagan sa duha ka kwan. Ana na siya ka kwan. Tungod sa iyang pangidaron mga sukit ti paminawon. Tama? Kana. So tiguang na gyud mahigala si Duterte. Unya paghuman. Okay. Mo na sa sitwasyon. Unya paghuman ka nang gidakop siya may galam ingong story, hihilain ko yan. Ang mga tao grabe gyud ang nasakitan no nga nagtan-aw mga sukitig paminaw. Tawa kani. Kanang katuri Mo ni Inana na ang kwan may magbatan-o na. Kakusgi ko ng audio dong. Ano? Hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Naku maniwala ka, hihilain ko yan. Pero hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Sa President, ako kung masusunod dito ngayon, reklamo niya lang ako. Gusto niya kausapin para lang na klaro. Sino? Walang mas mataas sa akin, ako na ang commander dito. Sir na ako, sir. Direksyonin niyo ako sa aeroplano? Yes. Okay, sir. Your lawyers are witnesses. You can always file. You have to kill me. It's not our intention. You have to kill me to bring me to Hague. It's not our intention, sir. Sir, di ba siya pwede na ako? Alalayan lang si Presidente. So kaniha ato'y compare names, ato'y compare sa Hong Kong. Dalawa ha?
Sa Hong Kong daan kana ang mga tao kita magyud nga medyo loya-loya na gusto Duterte kana Hong Kong ba ni. Hapit sa matumba mga sukitig paminaw niya. Abot sa Pilipinas imong inon nga hihilain ko yan. Hasta mga pulis gunang hilak, no? O ako i-describe ninyo ha, kana nasa stage may bawo sa mga Pilipino. Unya pagkahuman mga kagilaan, hapit sa matumbagi, dagan sa duha ka kwan. Inana no, agakuno na gid siya ba tungod sa iyang pangidaron mga sukitig paminaw. Unya kung imong inon na nga hihilain, medyo ang mga tao di gyud kakasimpatiya ang dapita. Suko gyud mga tao nimo ang dapita, no? Kung inanaon mahigala si kanhi presidente Rodrigo Duterte tungod kay mosugot kag sa dili, nakasilbi magid siya sa tong nasod mga sukitig paminaw. Nakaserbisyo man sa tong nasod, no? Mao ni tumbalikan man sa Hong Kong ha. May barog sa tunga, unya mibaw siya sa mga mga OFWs dito, mga Filipinos nga nagtapok, unya pagkahuman niya baw mahigala, ana mura sa mauwa sa balance ba, gidagan sa duha. Ya pagabot sa Pilipinas, mingon story hihilain ko yan. Asam tong story dong be. Ato i-compare okay na Audio. Hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Naku maniwala ka, hihilain ko yan. Katutak ng manas. Pero hihilain ko yan. Hihilain ko yan ha. So mo na hitabo may gala. Okay, katong. Arita sa investigation na sa Senate. Ibisigar sa may gala ng utanas Jinggoy kasi Jinggoy makakailan makarelate man niya kay kinini ang napriso matos Jinggoy sa una sad. Ang rights ba sa usa may gala kagidakop. Og moingon sa sige lang adto na nga to sa iyang kwan. Sa iyang mobisita ka sa detention cell. Tuman sa dahig. Sa pagbisita ana. So ang rights mahigala ang constitutional rights no less than sa usa ka presidente sa nasod nga Pilipinas, no less than sa usa ka consistent ang rating gikan sa pagsugod sa presidensihanto na human nga taas og rating. That means ang mga Pilipino mahigala ubay-ubay sa duot sa katawhan Pilipino nga nagmahal ni Presidente Rodrigo Duterte. So ang imong inanaon medyo daghan gyud mo react. Di gyud malikayan, no? So mo ni mahigala so investigation sa Senate kay wa man matagae sa iyang katungod gyud si Presidente Rodrigo Duterte. Medyo na apike sa mahigala si kuan ito. Katong kan Jinggoy ko na paminawon ko tong kan Jinggoy nga mga pangutana atol sa Senate investigation kani kuno dong. Papasukin niyo yung anak ko. Abogada siya. At ang sinabi mo, hindi ko siya papapasukin. Why not? Joel Torre. That is a decision. That is my call, sir. That is my decision. Considering that he had already been assisted by 3 lawyers all throughout that time, sir. And gabi na ho yun, sir. The request was made at around mga 9 o'clock na, sir. 11 hours after the first arrest. Tanggalin mo na yung titulo ni Inday Sara. Kalimutan mo na siya na Vice President. So, pagpalagay natin hindi siya Vice President. She is an immediate member of the family. Nung kami po ay nakakulong, ang immediate members of the family, 24 hours pwede bumisita sa amin, nakakulong kami. Ito hindi pa nakakulong. Anak ito. Bakit hindi niyo pinapasok? Maliban doon, is this not a violation of RA 7438 that requires that you guarantee access to an attorney in addition to the immediate family? The President also said na yung anak niya, yung babae, abogado ko yun, papasukin nyo. Hindi nyo pinapasok. Abogado yun eh. Actually, sir, first to answer the question of Senator Estrada, sir. I have told the President that they can visit him at his detention facility because at this time the order of the day is to load him into a plane. So okay, that's what. Cut. Tama na, they can visit him to his detention facility. Imagine nga ang detention facility nga iyang gibosabot kay ilang man gisupak gibalik man lang balaod inay ang Rome Statute ningon i-deliver sa Duterte sa korte. Nya ilagong i-deliver sa kwan, eroplano para adto sa dahig. Imagine ka na. Nya adto lang mo sa kwan murabag pinulis bitaw nga kwan nga sa presinto na magpaliwanag. Paita ni istasyon na mahigala eh. Makita nimo ang mga signs, ang pattern medyo nanundog ni gyud ang amahan. Ito si Marcos Sr. medyo nana na gyud. Anya si Torres Almegala, General Torres sir, murag medyo ang imong tono ining panahon na ka arrogante gyud. Gibalik ko ng balaod. Imagine ka nga atong constitution Megala, once nga dunay tao nga imong i-deprive sa liberty niya, kinahanglan gyud na mahigala dunay scrutiny sa korte.
Kani wagod, nya mingog basihan nimo ang usa ka warrant issued by a foreign country, damor nga moagi siya og scrutiny sa atong kaugalingong korte. Ha? Kada ako example may gala akong gisuwat sa kong kolom karon. Kana lang ganing divorce decree mga sukid tigpaminaw, divorce na ha? Civil case ra gani na mga sukid tigpaminaw. Civil case ra gani na. But kinahanglang mo undergo siya makakuha kag divorce decree dito sa ubang nasod. Dili na criminal case ha, man ko emphasize. Dili na criminal. But kinahanglan nga susihon sa atong husgado, i-verify sa atong husgado, doon ay gitawag og recognition of foreign judgment. Ako nang gisuwat sa kong kolom karon sa pamantalang The Freeman. Makita sa ninyo na may gala sa online, ha? Kana dili na criminal law ang gisgutan nina. But kinahanglan siya og recognition of foreign judgment. How much more kung criminal ka na nga doon na mahigalay liberty nga imong gi-curtail. My goodness. Straight to the point. Kanalay atong laruhon ha. Kaya doon naman ko nangutanan ako mga kaigalaan nga. Attorney, ang mong pagkumparar ba ang akong kolom nga civil case? Dili man na makumparar sa criminal case. The more, man ako giyon, mayo gani kay civil case na. Ang civil case gani, moagi mga scrutiny, how much more kung criminal? Nga mo limang kadunay nakataya nga liberty. Dunay nakataya damon nga mo scrutinize ang atong korte. Unya mo dagan sila mahigal to RA 9851 ay gamay. Porbida. Dili na mo supersede in town's constitution oy. Straight to the point. Masupalpal sa dayon og mogamit ka ng RA 9851 gawas ng section 17 atong i-discuss ng section 17 medyo technical man pero ari lang ta dayon sa kon ba. Ang simple ana mahigala nga simple kayo nga supalpal sa ang atong konstitusyon naggaranti ka na ang atong 1987 Constitution sa atong freedom mga higala doon tayo kagawasan ang atong liberty shall not be deprived without due process. That's very basic mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Kaya kanang RA 9851 section 17 mga higala nagbutyag din na mga higala nga kinahanglan po na in relation sa applicable kanang extradition treaty. Kanang surrender nga gisgutan na technical ang napita. Kinahanglan doon ay mga requisites ana mahigala ang liberty of abode sa atong Bill of Rights daghan may mapiktaran mo na moagi sa husgado. In fact, kung imong basahon ang RA 9851 imo nang i-harmonize ngadto mga higala sa Rome Statute. Kaya ang Rome Statute mismo maingon man idakop sa tao imo kana nga i-deliver ngadto sa korte sa custodial state. Kaklaro ana? Straight to the point. So imo nang tanawon ang Rome Statute mismo nagmando sa tupagkanton ta mahigalang kang tore, dili to mahigala idritso sa eroplano. Idritso to sa husgado. I-report dadto sa custodial state nga korte. At least si Atty. Delgado yan na ako na dito nabati na ko na nga bakit akong na-review ba? So na-invoke yun ni Atty. Delgado at that time. Sa bakit yung Article 59, bakit hindi ninyo magawa-gawa yan? Straight to the point. Imagine ka na. So kini may grabe ang mga violations, ilang gi-violate to the max. Ang tanan mahigalang katungod ni Presidente Rodrigo Duterte at that time. Na makahihilain ko yan. Pastig ngilngiga, no? Amo na nga, di kan visit sa iyang detention facility. Remember nga to sa Netherlands, na nagpobre panalitan mahigalang wagi kapliti. Sao na? Tarong bago na mga sukit tigpaminaw? Kana bang tubag bitaw nga, kuan ba? Anya inani mahigalang tiguang na taon, siyempre ang mga tao, ug imong inanaon mahigalang ang mga tao, kita mga Pilipino, emosyonal ta. Masakitan ta kung himuon na sa imong amahan, himuon sa imong lolo, inana, medyo... Kami ito nag-chat ako na, hinundong ko sa kong papa, hinundong ko sa kong lolo nga ilang, kuan, ilang ibuhat ni Duterte. So natural na nga katauhan karon grabe ang simpatiya mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Anya mo na kung ingon, basig nga miscalculate ninyo ning kuan na kalakiha. Kaya katubitos Ninoy mahigala. Mauro man to'y makabangga ni Marcos Sr. Agi pusil oy, diya mahigala sa airport. Di ko maingon nga si Marcos Sr. nagpusil ato. Mao nagsugo, di ko maingon. Pero during nahitabo na during his watch as president. Pag naog, wa na kadagan mahigalas Ninoy kay namatay man, pero wa damha si Cory Aquino,
wagin mo agi pagka bisag kapitan na lang sa barangay. Ang mga tao, ang mga Pilipino, nasa history anak nga mo, simpatiya siya. Kuan may mga Pilipino, kana natay kinaiya nga underdog, ug natay kinaiya nga itong gidawdaog, murag adto ta mo laban ba? Bantay ka na? So, ang mga tao may gala, at that time, si Doy Laurel gutay nangandoy nga mahimong presidente, wa mga kagalaan. Mingon ang mga tao nga kwan, motoingon si Curry na ikwan kay mga ang simpatiyas mga tao na ang Curry na. Oh. So kini kung ilang kini hitabo ka Duterte plus si Sara ilang tagakon, sure ka mo nga dili mo simpatiya nga tong Basti or nga tong ni Paulo? Nga kung imong tan-awon ra ba mas bintaha ra ba record si Basti o si Paulo as compared ni Curry? Kay at least kana si Paulo o si Basti nakaagig congressman, nakaagig mayor. Si Curry wa gito kaagig kay plain housewife na gito. Wa bisag Beach W's barangay wa. Pero ang mga Pilipino natay history ana ba ya nga mo simpatiya. Tingalig na miscalculate nila ni. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala kining pag-question ni Jinggoy ngadto mahigala ni Torre. Gawas nga doon natay atong analysis ana ha, atong balikan ang dapita mahigala bida. Anha gini mo masabot kay Jinggoy magod na po ni experience. Kay naagi mo ni kapriso. But bisa pag mapriso ka doon na may mga rights gud ana. Kadto ang giingon mahigala nga kami 24 hours pwede man makabisita ang kwan. But kani wag hasara gid wag pasudla. Imagine kana. Kanang ang katungod mahigala ni Duterte sa iyang kana immediate family, that's number one. Labos tanan ang iyang loya pagkaabogada ng Sara. Iya gong emphasize ang anak ko, yung anak kong babaeng abogado ko. Nya kanang lawyer mahigala makasud ka man kita. Sagdi na to sa Panilo mahigala nga wagi pasudla taon sa Panilo eh. Gidinay gyud ang iyang rights ba? Ha? Nalabi na kini ang anak doble god. Iyang anak abogada plus immediate family member. Grabe ha. Ngil-ngigas gihimong Torre mga higala. Atong balikan ni karon taon ning pag-question ni Jinggoy nga Torre plus ato mga higalang duga nga analysis. Straight to the point. Atong balikan mahigala ning issue ni Presidente Rodrigo Duterte mga sukid tigpaminaw. Actually daghang mga technicalities aning magamit unya mahigala atol sa hearing dito sa The Hague. Kay kini mahigalang rules on evidence magamit man ni mga kaigalaan. In fact, ang abogado ni Presidente Rodrigo Duterte nibutyag na nga kini ma-appeal gyud sa mga arguments today. Kining pagdakop mahigala nga gideny ang mga rights niya mga kaigalaan dinhi sa Pilipinas. Ang abogado ni Presidente Rodrigo Duterte ng usa ka British Israeli mahigala nga sa attorney Nicholas Kaufman, nibutyag na nga ma-appeal gyud na siya mga arguments ani dito. Kay grabe man ang mga rights mahigala wa man ihatag. So medyo dunay daghang mga technicalities aning kalakiha. Nya si Jinggoy atol sa hearing makarelate gyud Jinggoy kay naagi gyud sa kapriso mahigala. Dunay gyud mga punto sa tong iya. Kana number 1 nga punto kana yung imong lawyer mga kahigalaan as accused. Dunay gyud kay right sa nangana kay counsel o kana nga preferably sa imong choice gyud. Mo tong gingon Duterte ang anak ko ako ang abogado kong anak ko. Wa man pasudla. Nya moingon siya hindi na darating yun. Ang dili mo di moabot dai ila di man na pasudlon. Straight to the point. Nya katungan Jinggoy do to iyang konsep may gala do to mga puntong iya base mo gina sa experience be atong balikan Jinggoy be balikan na to be. Ay balikan na to. Kani. Papasukin niyo yung anak ko. Abogada siya. At ang sinabi mo, hindi ko siya papapasukin. Why not? Gerald Torre. That is a decision. That is my call, sir. That is my decision. Considering that he had already been assisted by 3 lawyers all throughout that time, sir. And gabi na ho yun, sir. The request was made at around mga 9 o'clock na, sir. 11 hours after the first arrest. Tanggalin mo na yung titulo ni Inday Sara. Kalimutan mo na siya na Vice President siya. Pagpalagay natin hindi siya Vice President. She is an immediate member of the family. Nung kami po ay nakakulong, ang immediate members of the family, 24 hours pwede bumisita sa amin, nakakulong kami. Ito hindi pa nakakulong. Anak ito. Bakit hindi niyo pinapasok? Maliban doon, is this not a violation of RA 7438 that requires that you guarantee access to an attorney in addition to the immediate family? The President also said na yung anak niya, yung babae, abogado ko yun, papasukin nyo. Hindi nyo pinapasok. Abogado yun eh. Actually, sir, first to answer the question of Senator Estrada, sir. I have told the President that
they can visit him at his detention facility because at this time the order of the day Okay, is to freeze. Makabisit ko no sa detention facility. Remember nga dahig, ilang dadon sa dahig. Imagine ka na. Wasa mo sunod sa konstitusyon, wa mo sunod sa Rome Statute. Kuan kayo ba? Kana na ang grabe nga kuan kanya mga Pilipino nagtan-aw, nakasabot giunsa nila mahigala pag bali-bali. Giyatak-yatakan ang balaod, giyatak-yatakan ang konstitusyon, hastang Rome Statute giyatak-yatakan nila kapil. Imagine ka na kuan na, wa gitagaes tanang access sa tanang rights mga sukid tig paminaw diha. Kanang rights to counsel porbida niya. Iyang choice na express mo nga higala siya nga ang anak ko nga babae ang abogado ko. Gawa sana mahigala immediate family member mo ning kaning kang Jinggoy doon punto ning iyasan based on experience ng iya. Okay, proceed names. Padayon names. the order of the day is to load him into a plane. So that's what we endeavored to do, and that's what happened, sir. Cut. The order of the day was to ang ilag yung kini-story po, in fairness in Torre Megala, medyo arrogante ni, medyo kwan, gisugo ra sa story. Nya sagol pod na medyo gisugo sa mahigala nga kwan. Ang iyang sugo ani adto sa plane yun. Dili mahigala atong korte. So ang nagsugo ini mo idakog problema. Kini story mahigala ni sunod sa nisugo niya, sagol pod pasip-sip gamay. Pero medyo siko gisadaan kay suguon ka tan-aw nimo sir. Ang nagsugo nimo ba? O kisa nagsugo sir, unlawful man nga sugo sir. Pwede man kang suguon kung ang sugo nimo sakto nga sugo imong sundon. Pero kanang sugo nga di pa ni sakto sir. Adto sa eroplano sir nga naa may gibutang sa Rome Statute o karitas tong Philippine law nga may itong gamiton kay mao gyud labaw din sa atong jurisdiction diri sa atong nasod. Dili man pwede na sir. Ikaduha, og Rome Statute atong gamiton mao gihapon. Nimando ang Rome Statute under Article 39 nga iadto sa husgado dili sa eroplano. Kaklaro ana. Pero story may gilang ngilngigang pagkatubaga kuan gigay ba kanang medyo siko gyud tinuod. Kinato lang giklaro ang discussion may gila bisag asa nga aspeto sa balaod. Aritas constitution nga may fundamental law, aritas sa Rome Statute, arita may gala sa RA 9851 bisag asa ang gukuro na to. Ako nang gi-compare mga sukid tig paminaw. Ako diri nga nag-discuss mga kailan careful ta sa discussion kay kibaw kung dunay daghang naminaw na to. Daghang mga lawyers nga naminaw sa dato karon mo na nga akong kulom sa pamantalan the Freeman gipaunhan ako butang with due respect to my fellow lawyers. Ako gibutangan gyud ang kay ino nga daghang mga nibasa sa dani mahigala akong kulom. With due respect. Bisag kini atong programa daghang naminaw di magpa-mention ning uban gani kay labi pag nas gobyerno. Ingon lang mahigala nga ilamig i-mention ha kay ni amis gobyerno. Why problema ang attorney Jan Kagulada kay di man ni gobyerno ning iya, sila si attorney Gonggong Amadura, sila si attorney Rani Montesclaros. Good morning yon hatanan. Hasta ganin sa attorney Jason Lipaso, kumusta di AIDS? Kananas gobyerno di lang po natin ipamention kay lisod man sad. Ako nang gitan-aw ning mga kwan. Ang mga international law mahigala nga o kanang mga treaties niya gitan-aw ta na. Bisag asang anggula kanang 1998 RA 9851 og imong i-dive mga higalang section 17 wa gihapon. Unya unsang pagsupalpal na supalpal siya sa konstitusyon kay kanang RA God Republic Act hinimo na mahigala sa Congress dili na makalabaw in towns konstitusyon. Mo conflict na mahigala sa konstitusyon paksit gina. Straight to the point. Simple anang kuana. Mo na nga bisag asa mo simang og laing abo kuan. Tagbaw gukod-gukod muro tag duwag tubig. Tumalikan mahigala na yung question ni Jinggoy. Padayon ko dong. Him into a plane. So that's what we endeavored to do, and that's what happened, sir. Ano niya bibisitahin yung tatay niya sa Netherlands? Hindi naman dito tinray eh. Hindi naman dito kinasuhan eh. Sa ibang bansa eh. Bakit hindi niya man lang binigyan ng kortesiya yung anak na isang abogada na magkukonsulta? Katulad nga na sinabi ko kanina, yung mga nakakulong nga 24 hours pwede bumisita ang immediate members of the family. Bakit ito hindi pa nakakulong, hindi niyo pinapasok yung anak? Our mission at that time, sir, is to deliver him to
to My the God. body Kahit who ano issued the warrant, mangyari, sir. Nasa batas yan. Nasa batas yan, General. Immediate members of the family, lawyers, priests, etc., etc. I should know. Ang sabi ni PRRD, papasukin niyo yung anak ko. Abogada siya. At ang sinabi mo, hindi ko siya papapasukin. Why not? Ato lang review ha, gamay lang. That is a decision. That is my call, sir. That is my decision. Considering that he had already been assisted by 3 lawyers all throughout that time, sir. And gabi na ho yun, sir. The request was made at around mga 9 o'clock na, sir. 11 hours after the first arrest. Tanggalin mo na yung titulo ni Inday Sara. Kalimutan mo na siya na Vice President siya. Pagpalagay natin hindi siya Vice President. She is an immediate member of the family. Nung kami po ay nakakulong, ang immediate members of the family, 24 hours pwede bumisita sa amin, nakakulong kami. Eh, ito hindi pa nakakulong. Anak ito. Bakit hindi niyo pinapasok? Maliban doon, is this not a violation of RA 7438 that requires that you guarantee access to an attorney in addition to the immediate family? The President also said na yung anak niya, yung babae, abogado ko yun, papasukin nyo. Hindi nyo pinapasok. Eh, abogado yun eh. Actually, sir, first to answer the question of Senator Estrada, sir. I have told the President that they can visit him at his detention facility because at this time the order of the day is to load him into a plane. So that's what we endeavored to do, and that's what happened, sir. Ano niya bibisitahin yung tatay niya sa Netherlands? Hindi naman dito tinray eh. Hindi naman dito kinasuhan eh, sa ibang bansa eh. Oh, bakit hindi niya man lang binigyan ng kortesiya yung anak na isang abogada na magkukonsulta? Katulad nga na sinabi ko kanina, yung mga nakakulong nga, 24 hours pwede bumisita ang immediate members of the family. Bakit ito hindi pa nakakulong, hindi niyo pinapasok yung anak? Our mission at that time, sir, is to deliver him to the body Kahit who issued the warrant, sir. Nasa batas yan. Nasa batas yan, General. Immediate members of the family, lawyers, priests, etc., etc. I should know. Okay, mo na mahigalang pamahayag ni Jinggoy atong tiwason ro nga taon mga kagalaan. Grabe ang mga violations nga nahimo ha. Grabe kayo. Mo na nga karon taon sa tutagag pagtagad mahigala ang Iglesia ni Cristo sa mismo ni kuan ni sila, ni padayag ni sila mga kagalaan sa ilang namahayag sila mahigala ni tingog na gyud ni padayag silang mga pagsupak ini pag-aresto ni Presidente Duterte. Atong balikan mahigala ni atong isyu ni Presidente Rodrigo Duterte hasta ang Iglesia ni Cristo ni tingog naman gyud mahigala atong pagtagad karon nga taon. Kini nga portion naton kanato mga kailangan sa seed liniment oil. Makasama pait na kay kahimtang sa panahon karon apan dunay maayong balita gikan sa pait kana ang seed liniment oil. Ang kapait sa panyawan nga naa sa seed liniment oil mo'y muhatag og kahupayan sa atong mga giantos nga mga balatian. Samas pamaol, panuhot, arthritis, piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, pinaakan sa mga gagmayng mananap o kung insekto, bisan gani ang lamok dili makaduol o dili makapaak. O ang sakit nga dinggay malikayan mga kahigalaan. Busa gamit na mga higala sa seed element oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Seed element oil ginama sa Seed Pharma o giapod-apod sa Seed Marketing. Basta Seed Marketing, tatak magaling. Straight to the point. Ang Iglesia ni Cristo mga sukid tigpaminaw, usa sa mga dako sad nga religious church dinhi mahigala sa nasod ni tingog na labot aning maong insidente kay doon na sa baruganan sa labot ani. Di malikayan ang mga Pilipino mahigala bisan og yanong Pilipino very relatable magud kay nang hitabo ni Presidente Rodrigo Duterte. Imagine kag makahimo mo ana sa usa ka kanhi presidente. Damputon lang mga kaigalaan nga wa taga-is katungod. How much more ang mga ordinary Filipinos? Klaro na sa mga matas mga tao. Very relatable na. Bisag kinsa people from all walks of life makakita ana. Unya tiguang nas Duterte. Di na gani makahapit makalakaw, nagsungkod na gani nya ihihilain mga higala por bida. Kisa may asam maka-expect mo sa mga tao nga dili mo simpatiya anang kalakiha.
So karon mismo mahigala ang mga kaigsunan nato sa Iglesia ni Cristo ni tingog na og ngani anang spokesperson mi namahayag mga higala labot ani ato paminawon sa ang spokesperson sa Iglesia ni Cristo sa iyang recorded mga higala nga pamahayag ato paminawon kuno names. Rally po ang Iglesia noong January 13, 2025. Ang ipinanawagan po namin sa mga namiminuno sa ating bansa at malamang ay naaalala niyo po ito. Kapayapaan, pagkakaisa at unahing asikasuhin ang problema ng ating bansa at mamamayan nito kaysa yung mga hakbanging magbubunga lamang ng awayan at hidwaan. Dahil alam naman ng marami po na ang mga ito pawang pamumulitika lamang. Ang nakakalungkot po ay yung panawagang yun ng Iglesia ni Cristo tila hindi pinakinggan ng mga kinaukulan. Kaya nga po, Kuya Jen, nangyayari yung mga nangyayari ngayon. Hindi naman po natin may tatatwa ng sino man. Matindi ang pagkakabahabahagi ngayon ng mga nasa gobyerno hanggang sa ating mga mamamayan. Hindi lamang tayong mga Pilipino ang nakakaalam na hindi tayo nagkakaisa. Ang nakakalungkot, maging ang mga taga-ibang bansang nagmamasid sa kaganapan po rito ngayon sa Pilipinas, alam na alam nila, hindi nagkakaisa. Magulo. Tungkol po sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayan po, we come to the crux of the matter. Yes po, opo. Para po sa mga kababayan po natin, ang posisyon po ng Iglesia ni Cristo ay ito. Kung ano ang tama at kung ano ang nasa mga batas natin, yun sana ang dapat pairalin. Huwag po itong pilipitin para umayon sa nais ng sinuman. Hindi po sumasang-ayon ng Iglesia sa anumang hakbangin na hindi naaayon sa mga batas ng ating bansa. Sapagkat ang batas po ang salalayang nagpapanatili ng kaayusan sa ating bansa. Kapag ang batas ay binaliwala, ay nagbubunga ito ng kaguluhan, hidwaan at kawalang hustisya. Alam niyo po iyan. Sino mang Pilipino o mamamayan ng ating bansa na may ginawang paglabag sa ating mga batas, dito dapat litisin sa ating bansa. Bakit po? Sapagkat gumagana naman ang sistema ng ating hustisya. Hindi po natin sinasabing wag litisin ang dating Pangulo sa mga iniaakusa laban sa kanya. Ang saganang amin po, nagtitiwala ang Iglesia ni Cristo sa integridad at kakayahan ng hudikatura para pagpasyahan ng ganitong bagay at usapin. Ang mga hukom natin ay may kakayahan po na gampanan ang kanilang tungkulin, na ipataw ang tamang hustisya at pairali ng katarungan sa lahat ng sandali. Kaya, hindi natin dapat isuko ang soberenya ng ating bansa sa iba. Yan po ang posisyon. Straight to the point. Okay, mitingog na mahigala ang ato mga kaigsunan sa Iglesia ni Cristo labot ani. Kay kung imong tan-awon nagyudaghang balaod ang gibali nila, wa sunda mga higala ang mga balaod, even mo na kung iyon konstitusyon wa masunod. Umudagan sa mga kay kuman ang nag-issue ang ICC man. Unsa may basis? Rome Statute, atong sundan Rome Statute, Article 59 sa Rome Statute wa pud sunda. Ti amo na mahigala kaklaro ana. Kaklaro ana. Mo na ang ato mga Filipinos ug mga adlaw sab dito sa gawa sa nasod, magtapok-tapok sa dito sa the Netherlands. Una na sa nagtapok pag-abot ni Presidente Rodrigo Duterte, panduna sa panagtapok pud ugma. Mao toy akong initial nga nabati indiken ang panagtapok sa mga Pilipino dito mahigala sa gawa sa nasod. Atong tan-awon kuno dong katong ilang kwan atong i-review gamay itong ilang panagtapok sa una dito sa Netherlands mo ni kato sa kuano. Oh, mo ni sa mga kagilaan. So kana inana ayon ana ang pagmahal sa mga Pilipino sa tibuok kalibutan. Okay. Sige, ikuha lang audio dong. Amo ni akong giingon mga higala. Amo ni mga kagilaan ang mga Pilipino og unya ugmang adlaw mga higala do nato sa panagtapok-tapok uban ni VP Sara dito may gala sa the Netherlands ang mga Pilipino sa dito sa UK, dito sa Europe nga area, mobiyahe sila pa dong sa the Netherlands. Unfair sab kayo ato sa pasanginlan nga dunay bayad og unsa ha, ilan ang mga kuantaon, mga nurses ganin ang uban, mga professionals sila dito, insulto kayo kung inyon nga mo na, no? Wa po na say akap nga mabot dito mga higala. Pero kini ang ilang simpatiya para kang Presidente Rodrigo Duterte sa mga Pilipino nga naa mga higala na hibaw unsay natabang ni Duterte sa nasod, unsa ka kampantis lang manarbaho sa gawa sa nasod kay protektado ang ilang pamilya dito sa Pilipinas, unsa ang ilang na-feel sa airport nga way tanay bala
sa panahon ni Duterte, lahi sa panahon mahigala ni Pinoy, tandog ato 6,000 cases sa tanimbala, pag-abot ni Duterte mahigala sulbad, pag-abot ni Duterte mo na na-feel sa to mga kaigsunan nga mga OFW, mo na nga ang uban og maingon nga mga blind followers ni sila, tingali og dili blind, tingali nakita gyud nila tinuod, no, ang nahitabo may gala og ang ilang mga benefits nga ilang nakita gyud panahon ni Presidente Rodrigo Duterte nga dinhi sa atong nasod, dinhi sa atong airport, dili sa tourism. Mawala pa di na papayag na muling mabalik. Ito sa Chicago, mahigala mga Pilipino sa magtapok-tapok ugmang adlaw sa Daenekin. Ako igagaw nga nurse dito, may nag-chat nako nga mo adtos na, mo biyahe ko sila. Gikan sa UK, mo biyahe sila pa doon sa Netherlands. Imagine ka na, no? Kahit nung uban, taga Belgium nung uban day, kabaos Belgium, ang uban ko, mga silingan sa Netherlands, mo biyahe. Imagine ka na. Inimbaruganan sa Iglesia ni Cristo mo na, nakita klaro mo kayo taon, oy. This is not about President Rodrigo Duterte kung maghiskot tag balaod nga atong gitanaw ni mahigala kung mahitabo ni sa mga Pilipino ang pagbalik mahigala sa balaod. Basic constitutional rights na wa mahatag. Immediate family nga makakita niya nasa rights sa council mahigala siyang choice. Ang medical aspect niya wa mga kaigalan grabe sa pag-deny oy. Ang supporters gikan sa lain-laing lugar sa Europe mulupad lang paingon sa the Netherlands aron moapil sa gathering sa mga Duterte supporters ugma March 23. Alay ko igagaw dito na Elsa Montibon, nurse dito sa UK, apil sila. Imagine kakalayo ang biyahe pero moadto sila mahigala tungod ani. At mayaman kahit bisig natin. Mao ni mga higala dapat pamalandungan ang mga Pilipino sa tibok kalibutan ang simpatiya nila mga higala. Huwag muling payagang umira lang dilim. Dinig ng mga tao ay andog ng Pilipino sa mundo. Magkapanimbaot sa balhibo ay ang reaksyon mga kaigalaan sa itong mga kaigsunang Pilipino. Hinihitabu'a karon ang pagpakabana mga higala sa itong mga kaigsunan dili lang sa Pilipinas kundi sa lukop tibuok kalibutan. Kani mo ay kalainan ron sa Marcos Senior mahigala wa pa mausong internet. Karon Marcos Junior nauso na ning internet, maningog na mga tao. Hasta mahigalang was Pilipinas tuwa sa lain-laing nasod sa tibok kalibutan, maningog na. Mao ni ron. Okay, mahigalawan tayong oras, magtiwas ta sa Lunes sa pohon, alas tudugang mga isgutanan mahigala, standby sa sunod nga tulumanon kung ako ang pasultion. Sangan kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis-pagingon sa tanang panahon o tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, maayong buntag Pilipinas, tatak RMN.